Mao na ni Chen? Oh, marani siya. Okay. Naa nami sa linaw nga. Saan ni siya, Chen? Linaw Spring. Linaw Spring. Okay. Iga nga may paningot ko. Nahadlo ko sa biyahe. So, medyo doon na tayo guys. Kana siya. Mga ligo ni. Okay, una Chen? Okay. Ha? Sige na, kuwari. Balik-balik na. Okay. Wow! Naku, Kayla! Taga-amua! Hi! Say hi! Hi, Pod! Sabero siya! Hi! Wow! So, mauna na siya ang linaw. O, saan siya? Linaw! Hello! Hoy, hadlok lang ko ma-slide yun. Okay. Gray na rin mo dire? Kanina na dyan, mga... Lagi may baon kami kay Wa. 11 midri. 11? oh. Kapani mo taob. Wak pa, unas pa, kaniya. Unas pa to kaniya. So, nadi possibility ni nga muhunas? Oh, na. Sure? Sure. Ah, okay. Mag-zoom mo na nga ko. Ha? Kailan mo ni Jim Sardin? Jim Sardin sa buhol. Ano na kayo? Tuyo mo na yan. Ika nga, Chinoy. Hi! Usay na nga to? Amiw. Ala, oy, wait. Pa-baby wave kayo. Say hi. Hi. Sagad... Stop! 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 Chen, gusto ko ang tanaw mo, ikaw na mo saong. Mo-pop up na tanong niya sa Mana ka? Chen? Mana ka? Hoy, nyala ko na. May picture si Juan dyan eh. Sini ba ang musika to? Vlogger sa vlog, tamakwa na. Nalala. Hi mga friends. Ate, Kuya Charlie, wayo iyab. Ito.
Hi guys. Welcome to my vlog guys. Kapi wala pa. Hoy, hoy. Subos ako, subos ako. Hoy, mga Dok, bitin nyo na. Ano? Otot, mga ikan, mga ikan.